Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani ana kita sa ikanapulog pito nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan sa Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, suma sa kalendaryo sa simbahan, nianata sa ikanapulog pito nga Domingo sa tuig sa simbahan. Pila ka tuig ang milabay? Si kanhi ay Pope Francis, iyagyang gituyo, nga karon Domingo usab is the World Day for Grandparents and the Elderly. Indot kaayo ang pamahayag sa atong kanhi ay nga Santo Papa, nga ang kaalam sa atong mga katigulangan, dako kay kalabutan kita nga karon niya, buhi pa, nga ang ilang kaalam, ang ilang kinabuhi, ang ilang kasinatian, naghatag og kalauman o kinabuhi nato nga mintras nagpanaw pa ta niining kinabuhia. Og Phil Mission Sunday usab karon busa atong iampo ang atong mga Pilipino nga mga misyonero tuwa sa nagkalain-laing ilit sa kalibutan, nagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Iampo nato sila kay dililisod ang ilang kinabuhi didto mga igsoon. O sa atong kanunay nagnunot ning atong Sunday Healing Mass sa atong mga kaigsuonan nga tungod sa ilang kahimtang, sa ilang panglawas, gihatod gyud ni para kaninyo
Nga dili na kamo obligado sa gani nga moadto gyud sa parokya kay kining misa alang ni ninyo. Ug ang atong mga amigo kanunay di ay silang nagnunot ang atong mga priniso nga naas bilangguan sa Cebu City Jail, sa Miglanilla, dito sa Compostela, no? So nagnunot po dai sila, malipay gid dai sila nga maka-appeal, makasimba sila pinaagi niining atong TV Healing Mass. So mga priniso, pakpak alang kaninyo. Aron maandam tang mohalad sa misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaligtasan. Dahil sa iyong mga tao, dahil sa iyong
magampo kita. Diyos sa mga mahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, ug walay santos. Tultuli kaming anha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit, sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Mingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihana ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo o gipangutana, laglagon mo bagayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an kataw nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an kataw? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kung buhaton mo kini, ang mga walay sala, mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo, ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglan magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag akog kalim-an kataw, nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto, inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang sa kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag akog kapatan katawo nga walay sala. Unya miingon usab si Abraham, tingalig kapatan ra katawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan katawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga magpadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag akog katluan katawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpagkikugsulti kanimo. Pananglit makakaplag kalamag kauhaan kataw. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag akog kauhaan kataw. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit adunay lamay na pulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kini laglagon kung adunay na pulo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa
adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Nagasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsampit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Ang Ginoo nga taas, apan bisan paniyana, nagtanaw siya sa paubsanon. Ug ang mahipatason niyang hiilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan, batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Ang imong tungod kamot nagaluwas kanako, ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, didto
ngadto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya na kahigayon, nagampo sa Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinunan, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ng iyang mga tinunan. Si Jesus mingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon, unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsuway. Ug mingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, pananglit, usa ka ninyo moadto sa balay sa usa ka higala, sa tungang gabi ug mingon kaniya, bay, pabaylo akong tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit o bagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na kog sa muka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako naghigda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mobangon ug mohatag kanimog pan. Apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man mauwaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga mohatag sa iyang anak og bitin kung siya mangayog isda? Kumuhatag ba kamo kaniyang tanga kung siya mangayog itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nanangamahan nga tuwa sa langit, labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan o kamo nga kanunay nga nagnunot ni aning atong TV Healing Mass. Katong layo kayo, nga wala sila ikapliti, layo kay nga ilang panimalay sa atong simbahanan sa matag parokya. Ug sa atong mga igsoon nga intawon sila anaa sa kahimtang sa nagkalain-laing balatian. Pero sultian ta mo, kamo mga tiguang ug mga sakiton, dili biagid mo obligado nga mosimba na
Kadto gyud untang himsog pa mo, pero unsaon man sa himsog pa mo wagid mo manimba, pero karon nanatay sakit, pagkalami gyung isimba. Pero salamat gihapon kay ngano ang kining maong TV Healing Mass gihatod gyud ni alang kaninyo aron kamo diha sa inyong kahimtang makaapil gihapon kamo sa sakripisyo sa santos nga misa. Ug sa atong mga igsoon nga mga binilanggo, hello and hi ninyo dihang tanan. Mao na nga pohon sama sa akong giingon sa akong mga priniso sa parokya sa Mingdanilla, inigawas ninyo, report mo nako. Nalipay ko kay sa milabayng mga semana, dunay upat nila nga nihapit gyud nako. No? So gikalipay nako nga human sa upat ka tuig, dihay 3 ka tuig, nahimo na silang gawas nun o nakalingkawas na itaon sila, mga igsoon. Maura po na sa atong kinabuhi, unsa may makapaulipo na to, ang atong mga sala. Pero sa dihang mabayran o nga kita maghinusol sa atong mga sala, dakong kagawasan o mahimo na tang gawas nun. Dili aron nga gawas nun sa tang maghimo o mga usalay gusto na tong buhaton sa atong kinabuhi. Kaya ang atong paggagawas nun, isip ta Katoliko Kristiyanos is not just, hopefully, we will not just be contented of doing good, what is better, but we always do what is the best. Ug mao na siya ang ebanghelyo sa milabayng Domingo. Kay kining atong ebanghelyo ron, nagtuo ko nga kini siya sumpay gayod sa mga pamahayag sa Ginoo sa milabayng Domingo. Ngaon sa may giingon sa Ginoo, ngadto ni Marta, ay kanimo Marta, nahingawa ka sa daghang mga butang, apan si Maria nakapili sa labing maayo ug wala gayoy makakuha niya niining iyang gipili. Unsa may napili ni Maria, mga igsoon nga ang Ginoo nahimuot man gyud ug nalipay man gyud siya sa gihimo ni Maria nga nakapili siya sa labing maayo. Kay diha sa tiilan sa Ginoo namati siya ug naminaw siya sa pagpanudlo sa atong Ginoong Hesukristo. And that is what prayer is. Nga karon dinhi sa ebanghelyo ang mga tinun-an naka-observe gyud sila sa Ginoo nga sayo pas buntag muadto siya sa dapit nga awaaw ug didto ang atong Ginoo magampo siya. Mao sad ta, isip ta Katoliko Kristiyanos, mao gid tunay unang atong pugahaton in the order of priorities. We must always do what is the best for us to recognize. Kay ginaingon man niya, humility is the foundation of prayer. Meaning, ang imong pag-ampo bunga sa imong pagpaubos nga niila ka nga Ginoo. Kung wala ka, wala gyud ko'y mahimo. Mo nang ni ako Ginoo, nagampo, aron pinaagi nimo, mahimo nako ang tanan. So, unsa may nahitabo din hiron sa Ebanghelyo? Pagkanindot. Kay natandog ang mga tinun-an, ug diingon sila, Ginoo, kung mahimo, tudloi mi, unsaon pag-ampo. So, nindot ni, aron nga kita, although God, sige naman tagpaminaw tingaligwali kabahing pag-ampo, pero ato lang gyapong balik-balikon aron nga kita mapukaw o bahigmata nga kada adlaw dunagid unta tay igahin alang sa pag-ampo, mga igsoon. Bag-o lang kong labay og pamahayag nga usa sa labing bisan ako no mo testimonya gyud ko ani nga kining cellular, kining social media, usa gid ni siya nakabalda sa akong pag-ampo. Niya usa di ay nga suggestion no, kining atong cellular kun mahimo og matugta, ipalayo gini nato sa atong kaugalingon. Mao gid nay usa sa paagi ron sa pagsumpo sa nga na-overwhelm ta sa cellular og sa social media, mga igsoon. Pero anyway, ang akong punto, mga igsoon, nga ang atong Ginoo karon do na siya tulo ka prescription suma sa ebanghelyo nga atong nadungog sa paagi sa pag-ampo. Unsa man kini? The pattern of prayer, the persistent of prayer, and the point of prayer. Unsa man na siyang the pattern of prayer?
Mao na nga ang Ginoo karon niingon siya, ingnan ninyo niini pag-ampo nga kada usa nato nahibaw gyud ta sa amahan namo. Ang classic nga kanunay natong madungog kabahin sa pattern sa pag-ampo sa amahan namo ang kanang acts gyud, di ba? Adoration, contrition, thanksgiving, and supplication. Maayo na siya. Pero ato ning sulayan kining usa ka suggestion sa usa ka spiritual writer, the 4 R's diha nga pattern nga gitanyag kanato sa Ginoo diha sa amahan namo. Unsa may unang R? Relate, no? Nga moingon tag amahan namo because we have that relationship to establish, and by relating to God, niila ta nga siya amahan. God, buragod ka na bang amahan? Kung doon natay pag-ila sa atong amahan, mamaraig ta, nahibaw ta nga naay atong amahan, nga gumikan sa atong amahan, nakasiguro gyud ta nga maayo gayod kon buotan nga amahan, maayo gayod, haya gayod ang atong kaugmaon. Anything that we want because of our relationship with our Father, then we are not overwhelmed by our fear. Natangtang tanan mga kahadlok tungod na sa atong relasyon sa atong amahan. Ug mao na ang unang R, relate. We relate to God tungod kay nahibaw ta nga Ginoo, ikaw mo ay mas labing nahibaw unsay maayo alang kanam. Rejoice, no? Pagdaygo ng imong ngalan, no? Sa to pa malipay ta tungod kay niila ta diha sa kaayo sa Ginoo, diha sa atong kinabuhi. Nga malipay ta tungod sa kaayo nga kita sa kanunay. Kay labing tinuod mga igsoon, no? Kung natog yung una-unaon, daghan kay tagwa pangayua. Pero ang Ginoo siya mas labing nahibaw unsay maayo para kanato, gihatag na sa Ginoo nato. Pero ni patigbabaw lang ang atong tawhanon nga gipangayo sa Ginoo. Pero kung ato yung susihon sa atong kinabuhi, hinaot pa unta nga makakita ta nga mas daghan ang gihatag sa Ginoo kanato kaysa atong gipangayo. Nga wala nato pangayua apan gihatag sa Ginoo kanato. And that we should be grateful to God. Rejoice. Unya ang ikatulong R is request. Mga igsoon, no? Mangayo ta kay siya mas labing dili ingon nga ang Ginoo wala siya mahibaw ug unsay maayo alang kanato, mga igsoon. Mao nang daghantag pangayoon pero usahay dugay-dugayon sa Ginoo sa paghatag kanato. Nga naman mga igsoon, of course, He wants to purify our intentions. Kanang imong gipangayo, panginahanglan ba na o imo ba lang yun ng ganahan ba lang yun ka anang imong gipangayo, mga igsoon. So tinuon, pug-on ta sa Ginoo on our intentions. So dugay-dugayon sa Ginoo. Pero doon na ba'y pag-ampo nga dili dunggon sa Ginoo? Walay pag-ampo nga dili moabot sa dunggan sa Ginoo. Ang tanan natong pag-ampo nadungog o gidawat gid na sa Ginoo. Pero doon na siya tulo ka tubag. No? Ang unang tubag, no. Wa day ka tubag sa Ginoo. Pero unsa may tubag sa Ginoo? No. Ikaduhang tubag, wait, what? No? What? Kay moabot ra ang panahon in God's perfect time. He will make all things beautiful in His time. Yan nasa giingon sa Ginoo, okay, tugutan na, yes. Mao kana nga walay pag-ampo nga dili moabot sa dunggan sa Ginoo. Request unya receive, no? Sa to pa ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Thy kingdom come, no? Ang imong gingharian. Unsa may atong madawat mga igsoon diha sa atong pag-ampo gumikan sa Ginoo. Anindot kayo kay ang Catholic Catechism nagtudlo nato nga ang pag-ampo is lifting our minds, our hearts to God. So diha nga gibayaw nato ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, mao nang nadawat nato ang kabahandianon ug kamaalamon ug ang pulo nga nagdalag kinabuhi
nga atong nadawat diha sa Ginoo, mga igsoon. No? O diha nga kita nakadawat sa atong ipangayo sa Ginoo, mao nang ang katapusan nga atong madawat diha sa atong pagampo sa amahan namo is hopefully makapanghinulsol, repent, no? Makahinulsol, maghatod ni nato diha sa kabaghuan sa atong kinabuhi, mga igsoon. So mao ni siya ang suggestion sa usa ka spiritual writer, the pattern of prayer, no? Ang 5 ka are relate, no? Rejoice, request, receive, and repent, mga igsoon. Ang ikaduha nga characteristic suma sa ebanghelyo nga aton nadungog kabahin sa pagampo is the persistent in prayer. No? Kinahanglan nga we should always pray and pray and pray. No? Kabahin yun na unta sa atong kinabuhi. Kay matod pa ni Pope Francis, prayer is the breath of our soul, mga igsoon. O niya, si Padre Pio, ningon po siya nga ang pagampo mao ang kinabuhi, kalag sa atong pagtuo, mga igsoon. No? O niya, diha sa atong pagkamakanunayon sa pagampo, no? Mahitabo gayud nga if we persist in prayer, mao nang malamdagan ta og ihatag sa Ginoo ang buot natong pangayoon nga labaw pa sa atong gikinahanglan nga wa nato damha nga gihatag sa Ginoo kanato, mga igsoon. Pero kanagong pagampo dili man na pangayo kundi we persist and we have the persistent and persevere in prayer because prayer is para nako sama sa giingon ni Santa Teresa de Avila is the intimate and loving conversation with the Lord, mga igsoon. Nga kung kita nahigugma sa Ginoo ug nga kita nakasinati sa gugma sa Ginoo ug ang gugma mismo unsa may primerong litra sa gugma, di ba L? So the first duty of love is listening. No? Kung ikaw mahigugma, kung ikaw adunay paghigugma, ang pagpaminaw mao gyud ang unang duty of love. So kay nahigugma man ka sa Ginoo, mao nang maminaw gayud ta sa Ginoo. And how are we going to listen to God? We have to be consistent, we have to persist, and we have to persevere in our prayer. So that is the second characteristic of element of prayer. Ang ikatulo is the point of prayer. Unsa may padulngan, unsa may katuyuan yun, linugdangan sa atong pagampo, mga igsoon. O dili sa ebanghelyo, gitapos sa Ginoo nga ningon, ihatag kaninyo sa akong amahan sa langit, labaw pa nga ihatag sa Espiritu kanila nga mangayo kaniya. So meaning, it's not just the things that we ask for God, but rather, we should be thankful nga ang ihatag sa Ginoo kanato, His life Himself, unsa man, ang Espiritu Santo. Nya mahinungdanon kaini sa atong kinabuhi, nga ang ihatag sa Ginoo kanato, mao ang gasa, ang Espiritu Santo. Nya nasayod beta nga ang Espiritu Santo, mao'y magiya nato, mao'y magpahinumdum ka nato, ug mao'y mutudlo ka nato sa tanan nga gipadayag sa Ginoo kanato sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Mao na nga kung we receive the gift of the Holy Spirit, eventually our minds, our soul, our spirit, our life, mao nang dili na ta malibog, mahasol kay ngano man kanunay manggitang gigiyahan o gigasahan sa Espiritu Santo. And everything will just take place, mga igsoon. Ug mao nang makasabot sad ka, no? Nga sa dihang nadawat nimo ang mga grasya sa Ginoo, imo gid siyang gigawi according to the purpose, according to the reason and the intention of God. Mao na nga nakadawat ka sa mga grasya sa Ginoo, imo gid siyang gigawi for the greater glory, and it brings you closer to God, mga igsoon. So para nako mao ni siya ang indot kaayo nga punto sa ebanghelyo nga atong nadungog.
nga walay Katoliko Kristiyanos nga pugson sa pag-ampo. Kabahin gayod na nato nga kita isip Katoliko Kristiyanos, we always find, seek, and devote, and kanabang mugahin kita sa panahon sa pag-ampo. Pero labing tinuod. Ako isip po sa kapari, Netflix, internet, social media, cellular, sus, grabiha. Maglisod ta, no? Maglisod ta. Og dili gyud ka committed to devote time to prayer, maglisod gyud ka. Mao na nga sumapa sa mga balaang mga tao, nagkanayon sila nga prayer is the breath of our hope, and hope is the soul of our prayer. And when they are interconnected, and when they are connected to each other, prayer and hope, it would bring us closer to God. Nya kay duol man ta sa Ginoo, mao nang kanunay gitang mutagad, mohatag sa atong kaugalingon alang sa uban. Kay dili sad mahitabo nga ikaw maampuon apan daw og hakog ka, nga dili ka mutagad sa imong isig ka tawo. Kay ang imong pag-ampo mo'y mahimo kanimo nga magbadasigon ka ug kanunay gid nimong ikalipay, gani mangita gid ka sa kahigayunan nga ikaw moalagad sa imong isig katawo, mga igsoon. So this Sunday, ika-17 nga Domingo sa kalendaryo sa simbahan is the day of the proclamation sa atong Santo Papa nga adlaw podron sa mga elderly and old people. Their wisdom makapahatag kanatong giya sa atong kinabuhi. Ug atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga sila karon tuwa sa nagkalain-laing dapit suok sa kalibutan, mga Filipino missionaries aron pagsangyaw sa maayong balita. We pray for them, and hopefully they too will also be an example, a life in prayer. Sa mga igsoon, ang pinakalabing taas sumada sa tanang mga pag-ampo, ang Santos nga Eucharistia. So from Monday to Saturday, di gid unta nato si piaton nga inig Domingo, malipayon kitang musaulog sa Santos nga Eucharistia. For the Holy Eucharist is the summary and is the highest form of prayer. Amen. Manindog ta og atong ibungat ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo, ang atong itubag, Amahan, dungga kami. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita og mapanalanginan sa kaalam ug sa pagiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Nga sa halawom masabtan sa katawhan,
ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog ug ang pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagmasakiton ug nagantos, ug sila nga walay Pinoy-anan, makiila ug makasinati sa may gugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Kami. Diyos Amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon o pagabanaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo, ug kami diha kaniya, kay siya Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Receive your forgiveness, O Lord. Lord, we lift up to you all these things we offer for your glory. We will eat this living bread, we will drink this healing cup, and feel your presence, O Lord. As we offer this bread, and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus, feed us now, give us life, send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you in love. Pagampo mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo, magdala kanamo nga anha sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nang dapit, nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpaghigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa
Uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kataguan, puno ang langit tugyutan sa imong himaya, o sana sa kahitang asan. Ay kulang nag-aangin sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitang asan. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa danang kasantos, ipadala mo ang Espiritu ron pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, kuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini, Panginom kamong tanan, gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan. Dugo ngayon alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kana. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Luluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinaagi sa iyong krus, ipagkabanhaw luwas sa kami. Maghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad minimo mahaning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, imo kaming ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag ganha kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
Magampo tayo samahan atong gamiton ang mga puong gitudlo sa atong manlubos. Ginoo nga maluwason sa nandautan, nagatagay mi kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay, kami kanunay sa salag, mahilayo sa nang kasamok, samtang napaabot ming malamon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag kaninyo. Iyaw tanawa nga among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kayo sa buhay ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maampuon man ta, ato ipakita ang atong pag-inig sa unay. Kalinaw, peace be with you. Diyos mananawag na sa sala sa kalibutan. Ikaluy kami. Kung sa Diyos mananawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kini mga kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang maayo alam. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan, sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpu sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong kanong nagnunot ni ining atong sibya, pinaagi sa telebisyon, idoko inyong ulo, dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Langin kinyo ang Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, Ganak, ng Espiritu Santo. Amen. P.S. Pakapin sa sermon. Kung mahimo, kamong nagnunot ni ining atong sibya, ihatag lang ninyo ang inyong tampo aron nga makapadayon ta sa atong TV Healing Mass. Kay kung mahinomdom ko, every broadcast 30,000 ragod ay taon ang bayranan sa mga madre. Asam ta mangita ng 30,000 mga igsoon. So kamo nga niyan, wa mo'y apel. Kamong nagnunot, ihatag lang ninyo ang inyong tampo, donation, aron kada Domingo, mahatod gyud diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ang santos nga Eucharistia. Tapos ng misa, di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Tunay